Ano muna sa paghagpat ang mga senior citizens sa Dakbayan sa Subo kung sikin sa gayud ang haom nga mudawat sa ayudang pinansyal. Nasayra ni Mayor Nestor Archival nga adunay mga registered beneficiaries sa Cebu City nga mga senior citizens apan miadto sa laing dapit ug nagperehistro usab isip botante. Samtang mubalik lang sa Dakbayan sa Subo kada 3 ka buwan aron mukubra sa ilang ayuda. Tinguha ni Archival nga malimpyuhan ang listahan gikan sa mga posibleng nagpahimulos sa benepisyo nga wala na nagpuyo sa Dakbayan sa Subo. Nasayran nga daghan pa ang nagpaabot nga makasulod sa listahan sa senior citizen sa syudad. Gibarugan sa mayor nga himuon na nga binuwan ang distribution sa financial assistance kay mauman usab kini ang nalatid sa lagda. Sugda na kini sa pagpatuman karong buwana diin madawat nila ang tag-1,000 ka pesos matag buwan. Ipahigayon ang distribution sa mga barangay sa cash assistance sa kabarangayan. Samtang lakip sa makadawat sa ayuda ang 7,000 ka mga senior citizens nga makasulod sa listahan niadtong tuig 2013. Naay mga naibawaan nato nga nag-register dinhi sa ato nga nahimong senior citizens. Unya nang balik sa ila dito nagpa-register as voter. So basically, kung nag-register ka dito voter, so supposed to be dili na kaangay tagaan sa syudad. Okay? This is a way of trying to find ways nga kinsa gyud angay tagaan.